and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Layan na yan. Hey! Kortahan man kayo eh. Bitaw, uy, kwartahan na kay si Sofia. Sa una, stila. Bulingon kayo itong tingkoy. May tagipte pa sa iyang liog. Uy, ikaw ba, hilong uti ko eh, kitagal pa kay 500 na. Ay, ba di oy? Tinuodon bitaw ba? Tinuodon. Ma, Day. nindot lagi kag bag. Yes, yes, Day Claire. Branded ni Day, branded. Kuno pa si Sofia, di ko makabag og sama ani. Kati, Basin og muundang ko ani pungko-pungko, oy. Trabaho na lang tingali ko, kauban ni Sofia. Ma, Biotic, Bay. naalam kay daghang naluto nga pusit. Puset? Oh, diyan na bay. May noon. Sama ka, Franco. Musugot ka nga mo trabaho ko, uban kang Sofia? Pag-ilis na dito ano makatabang ka diri. Franco? Pero kung gikapoy ka, pahuway na lang. Kami na lang diri. Hanggaw man di ka. Okay ra nak, okay ra. ayaw lang kayo upo sa gisulti ni Mama. Okay ra nak. Wala problema. Gusto ko kalinaw. Claire. Niuli naman ka. Nahurot na? Wa pa. To apay na sobra. Daghan pa man to. Mao ba? Si papa nimo. To adito, mo na hibilin. Kay sinoy utik, miuli matong kadiyot. Mao ba? Wa man kami balik na. Naglagot ko si mong amahan, oy. Nga naman. Di man maminaw. Nang hitang mo trabaho, di maminaw. Pailiso noon ta, rumutabang og tindas pungko-pungko. Ngano daay ma? Seryoso daay ka? Nga mo trabaho ka uban atong Tita Sofia. Mulang! Prangka pagkasulti, Claire, no? Gipulan ako ni kinabuhi, oy. Makasi. Kapoy kinitrabaho, oy. Una-una, sa iskadlawon, mangumpra na. Human magluto, human maninda. Nya, paabot og naay mukaon. Napagyudag ang mga kompetensya. Ay, kapoy, oy. Okay raman tingali ma. Mabuhi raman ta. Ay, lahi ra gyud, Claire. Ma, luoy baya si Papa. Nganlan pa ni mug di mao. Nganlan pa ni mug hanggaw. Naanad na siya, ana, oy. Makasi. Oh, bay Franco. Wala balik ng imong sawa? Di pahuway to bay. O ba? Ikaw noon ang sayong nagmata da. Wa mo pa huway. Okay ra na bay, wala problema Ay, pastilan. Pinangga gini mo yung mga asawa da. Dapat lang gid bay. Anak gina panggaw na tong asawa kay mao gani atong gipanumpaan sa kaminyoon bay. Sa kasakit o kalipay, sa kaharuay o kalisod, mag-inunungay. Inunungay Di ba? bitaw. Inunungay bitaw pero wa man siya lagi maunong. Sa kaminyoon bay otek. Doon naging mga lamas. Kung doon ay mga higayon nga init ang pikas, ikaw ang bugnaw. Oo. Kung makiglalis ni may mong asawa, hilom na lang ka. Aron di na mo dako. Simple og di mada, mulakaw. Oh. Anak gid na no? Oo, anak gina bayotek. Aron ba sa ingon ba nga magpabiling lig-on ang inyong relasyon? Natural man anang lalis ba? Away-away. Na magina away pero kinahanglan nga mantigo kang mo-adjust. Kaya kung dili ka mo-adjust, di mo lungtad ang inyong kaminyoon. Ay, pastilan mo na akong gikandukan ba Hindi ko gusto nga. Muabot na nga rin ako. Moabot ra nimo bayotek. Likay lagi ko. Kinahanglan nga lapda nimo ang imong pagsabot sa inyong panagtipon bayotek. Anak gina. Sorry pero usahay bitaw maminaw ko nimo og nikate. Usahay ba? Himo na kong bungol nga kung kaugalingon oy. Bayotek. Dekati. Diara nga itong ginansya rong adlaw. May na lang ni. Doon ay 250.
250 ra? Oh. Maura ni naabot. Sagdi lang. Karong taod. Muhatod man ko sa akong mga suki nga call center agent. Magpahumot ka. Aron maganahan nimo ang musakay nimo. Kati! Naunsa naman taong gay? Nga naman ka Ayaw gud guba ang may na itong nahuna. Gud. Oh. Dili man na maguba. Kung dili tinuod. Kadi mong ginatinuod. Pero haso lang kayong nahuna ba? Nga mo na imong panglantaw sa akong mga gibuhat. Hasa na kapoy. Ay. Paita. Utong lang taan Tuwa na si Franco. Magdali kong ilis. Tawagan ako si Sofia. Muadto ko siyang trabahoan. Mauli si Franco mga almost 12 na sa tunga gabi. O karon, alas 8 pa pasado. Pwede pa ron. Oh, ma? Asa ka? Nag-ilis man ka? May adun ako kadali nag. Asa man? Nanawag na ko si Tita Sofia ni mo. Hapit na mga alas 9 sa gabi eh. Okay nga no di ay. Unsang orasa man ka mauli? Ay, di na lagi ko pagdugay. Sige, di ka na. Muadto siya kang Tita Sofia. Oh, gikan sa trabaho, paingon sa buhat. O Bayotek, Way kapoy-kapoy. makauwag tang sa kakapoy ang imong tinguha bay para sa kayuhan sa pamilya. Okay kayo, okay kayo. Oh, bay, Mm. tanawa. Si Chichi man na. Uy, tudo. Si Chichi man. Oh, nag-short lang og maong. Siksik ayo. Niya to? Ay, ikaw mo na. Sabay, ikaw na lang ay Bayotek. Uy, Ikaw na, ni Sinias oh. Musakay siya, Sinias. ikaw lang uy. Tuwa'y lalaki yung nga nagpaingon diri. Sugato na lang ako. Panang sulundon. Di gustong matintal. Dara, complete dong Pila gay na? Ma'am, 130, ma'am. Okay. Yeah. Mao na kinagitrabahoan ni Sofia. Sampaguita Resto Bar. Hello! Okay. Dali. Manglingkod na dali. Pastilan day, uy, bugnaw man day kay dinhino. Fully air conditioned. Yes, my dear friend, Kathy. Daghan man day mga foreigner dinhi. Siyempre, kumplito ni din ni. Coffee, beer, brandy. Kanya, nasa'y nagsugal sa sword, naay nag-poker. Nasa'y nag-billboard. Pokiran sab day ni dinhi. Day. Dali, nakoy giandam ni mo. Dali. Unsa man na? RH, mag-inom ta. Hapit na mag-alas 11, pero wa pa na uli si Mama Kathy. Asa naman ni siya, uy? Kung tawag sa iyang cellphone, di ma-reach. Uy, si Papa, siya nanawag. Hello, Pa. Declare, aliw kong mama ni mo? Wa diri si Mama pa. Ha? Uy, asam din siya? Nilakaw yung mama? Oo, niadto siya kang Tita Sofia. Unsa? Hangtod karon, wa pa na uli. Ning orasa? Nilakaw pa siya? Pa, Unsa naman tanong mama ni mo Pa Franco. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!